Sa balay sa akong amahan, adunay daghang makalawa. Kung moadto ako aron mag-andam og dapit anang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko tapang masultihan ini. Kung magatuan ako dito o makaandam ng dapit anang kaninyo. Mubalik ako o kuhamon ko kamo. Aron bisan asa ako at usap ko.
Kung magkatingog ka sa iyang lang, siya lang kung tanan magtiguban. Kung mag-iusap ka sa iyang gugma, kalinaw ang punta. Kung magkatibok ka sa iyang Setuju.